Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan na sa pagtuloy ang PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated magdapit usab kaninyo karon sa inyo na sa mga pagpatalingho ng tungkol sa inyo sa mga sa amon sa inyo sa mga pagpatalingho sa among pagmatuod hindi gamit namo ang Biblia o uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunayon namong ikaalagad nga kaninyo o kini nga tulumanon padayon nga mabati na sa mga silbihan sa DYLA magsugod kita nining orasa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon nga Domingo. Yung sab sa uban nga dapit padayon gyapon nato nga mabati sama sa Toledo City sa DYHR sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw nga Domingo. Ug man usab dito dapit sa Cagayan de Oro City padayon kini nga bati sa teleradio sa DXKO sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug man sa Kabusis Radio sa Villanueva padayon gyapon nato nga bati ug ngadto usab sa Balingasag padayon gyapon sa Hinuog ngadto sa Butuan o ngadto sa Surigao ngari sa Bukidnon ngadto sa dapit sa Katadian sa Dipulog padayon gyapon nato mga bati sa ulit atong programa niabot man kini sa 26 ka mga radio station nga atong sudlan dagi ni mga ng lamdag sa kinabuhi sa masituyo tinguha nga para may buluan ninyo ang mga bidoktrina nga gibarugan sa pagtuludan nga PBCM. Og ingon man kini atong programa mabati usab o makita usab kini ninyo sa Facebook o sa YouTube kung ugaling buot ka mga monitor ang ngari kanamo inyo lang i-click ang DYLA o Cebu DYLA News Break inyo kanang i-click sa Facebook inyo nang monitor ang mga ministro nga nagprogram niingin orasaha sa matag Domingo o sa pagpumusta o sa pagpaybalo sa tanan nga mga kaigsunan nga ang atong General Conference padayon kana nga atong pagahimuon karong pitsa 29 kana antod sa 30 sa bulan sa Disyembre usa kun kisikinsa ang mga tambong sa mga kanang sa mga buluhaton ayaw lang ko mapagkalimot sa pagkontak sa atong chapter dinis Visayas aron usab kamo mahatagan og mga advice kung unsa ang inyong mga paghimuon kay kung ugaling makalarga kamo ngadto sa mga dapit kay ang tuyo sa atong executive and vice president nga magkadungan gayud paglarga aron mausara ang pagsugat sa mga mong sakyanan ngadto ini gaabot niya sa pantalan sa Cagayan de Oro City. Usa sa pagpungusan lang sa tanan ng mga kaigsunan kutob gayud sa atong maabot ini mong Sibya lakip na ang atong chapter diya sa Carmen Bohol nga panguluhan ni kanang Lunglong Divino. Mga Divino pamilya, kumusta ka ninyo ug maayong pagpatalingog din tungura unya ang atong magigsunan din sa Cebu City sila si brother Bobot Tanta ug ingon man sa tanan nga magigsunan din nga sakop sa branch number 25 lakip na atong chapter Chupilos Villa ug ingon man usab ngadto sa Toledo sa atong chapter diya sa Toledo sister Victoria Dusina uban sa iyang kapikas si Brother Eugene Dusina. O kumusta lang sa tanan lakip na ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas kinubi Madam Gabga Eugenio. O sa tanan lang gyud
O ano pa, yata ko pa sa lain nga mga sa alagad usab magapaila usab na kaninyo. Kumusta og mayong buntag kanatong tanan o ako dai mo greet no sa ato ang mga suking tigpaminawan ilabi na usab sa ato ang suki nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kami miingon na lamang Merry Christmas and a Happy New Year. O pasalamaton kita nga nining atong paghidangat kagabi sa Disyembre, maayo ang panahon. Mao nga ato ka ng pasalamatan atong labaw nga magagagahom. O iniusab ang inyong alagad paila si Brother Cesar Patio. Mao sa gihapon, muhatag gihapon kami sa muang tahas gihapon isip usa ka inunta nga mga magwawali sa Espiritu Santo. Mao nga kini amo gayud kini nga gituman tungod kay kana mao man ang sugo sa langiton nga magtutudlo nga kamo nga mga magwawali kinanglan nga inyo ha gayud nga himuon ang inyong katungdanan isip usa ka magwawali. Ipahibalo ngadto sa tanang katawhan o diin man dapit sa kalibutan ang kabahin may tungod sa katumanan sa Espiritu Santo nga niya nakita karon sa katulong panahon. Mao ang Dios nga Espiritu Santo tungod sa hinungdan nga nahumana ang bulhaton sa amahan. Mao ang atong Ginoong Jehova sa panahon sa Israel, sa panahon nila ni Moises, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob ug sa uban pang mga propeta. Mao kadto sila ang ilahang pag-alaga diha sa atong amahan nga mao atong Ginoong Jehova. O sa ikaduhang panahon nipuli usab ang ato ang Ginoong Kristo nga siya mao ang gipadala sa iyang amahan dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga katawhang Israel tungod kay ang katawhang Israel nagkasala sila imbis unta ang Dios mailang simbahon dito na menon sila nagsimba sa mga larawan dito na menon sila nagsimba sa mga mananap nga dili naman hinoon ang Dios mailang gisimba kundi ang binuhat man hinoon sa tao mao ilang gisimba ug ang nagbuhat wa gyud hinoon simbaha. Mausab dining atong panahon karon nga ang mga katawhan na ay Dios nga nagpakita, dunay Dios nga nagpaila apan ang mga tao nagpabilin lang gihapon sa pagkagahig liog, sa pagkagahig ulo kay naa gihapon sila nagsimba sa mga larawan nga dunay mata nga di makakita, dunay dalunggan nga di makadungog, dunay tiil nga di kalakaw, dunay kamot nga dili kahikap. Mao gihapon ang nahitabo sa katawhang Israel nga imbis unta nga ang magbubuhat mao simbahon tuan minuon sila mga larawan nga ug atong ang ato gyung hisgutan wa gyud intaoy pamuot way utok kay ang naa diha kahoy, simento, puthaw ug uban boronse ug uban pa. Ug imo nang payo ag tubig di gyud na mohatag. Payuan nimo nagpagkaon di gyud na mohatag may pang tao. Kay ug mangayo kag tubig, mangayo kag pagkaon ang tao mohatag. Pero kanang mga larawan wa gyud in taon. Mao nga nagpabilin gapon ang kagahig ulo sa tao. Nagpabilin gapon ang pagkagahig liog sa tao. Imbis unta nga naay Dios nga simbahon tuan minuon sila sa mga binuhat sa mga tao. Mao kana karon ang ato ang mga mensahe ining ato ang pagpadung na usab kita sa 2023. Kana mo kana ang amo ang mga pagpahibalo nga unta undangon unta nato kana kay aron nga ang hapsay nga pagpuyo sa kalibutan wala ni mga dagkong kataladman nga tuang magian unta magmatan unta ang tao nga diha unta kita sa pagtulunan sa PBCM nga mao karon ni katulong hugna sa panahon nga mao ang Espiritu Santo nga diin mao ang among gipaila nga way kulo ka ulaw ug way kulo ka hadlok sa pagtugan sa tinuod mao ang langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Bueno, Brad Samuel, ina nakita sa punto. Tungod kay dinay akong mga naistorya nga nagkalaing mga pastor nga mo-insist yun sila, nga maingon sila nga, Brad, wa ka mo masayo pa na nga inyong gitudlo tao? Nga inyong gitudlo, mao ang inyong magtutudlo, Master Tomas Eugenio Sr.?
Wa ka mo kuyapi, matod pa na nila, Brad Samuel. Wa ka mo malipong, ng inyong gipaila, why mabasa sa Biblia nga Master Tomas iyo inyo Senyor? Samtang ang among giila nga Hesus Kristo, samtang ang among giila nga Jehova, naagyoy mabasa sa Biblia. Bueno, ato ning tubagon, Brad Samuel, kaya dili nato ni matubag. Baka ingon ang mga pastor nga o nag-iingon nga ngit-ngit patas alkitran, itong patas anuos. Mga higala, kamo mga pastor, mga ministro, kay ang mga tao god ninyo god, wa mo na kay balugod, kay sunod-sunod ang na sa inyong pagtudo god, wa magyud na may balo sa Biblia. Pero ang mga ministro sa PBCM, angay ninyong may bawaan, nga ang tubag na aras Biblia di may parehos ubang mga pastor, di may parehos ubang mga ministro nga kuhaon lang silang unahuna wa gyud tubag nga naas Biblia, pero kining amuan naayod ang tubag naas Biblia. Kaya ang Biblia dugay naman nato na dinhi gibalik-balik naman nato na gitugan na sa Dios ang balaang kasulatan. Kung ang tao pod kung magpamatuod pod nga walay mabasa sa Biblia, mao kana diha nga mao na giingon sa Biblia, wa gyud kabuntagon ana nila. Di gyud pwede nga magpamatuod ka nga wa gyud mabasa sa Biblia, tubag puday ng uban nya. Kana inyong Master Tomas Uinyo Sr. na sa Biblia, mao lagi na karon paminaw lang mo. Kay kinigong mga pastor, kining mga ministro uban pa nga mga magtutudlo, wa magud ni makasabot sa mga tagna sa Biblia. Kay abik nila nga kung magtagna ang Dios, ilakip ang pangalan. Wa masabtis mga pastor, wa masabtis mga ministro, wa masabtis sa mga diakono, mga kaparian, uban pa nga nagwali sa Biblia. Wa gyud ni sila kay baloon sa ang mga pamaagi sa pagpadagan sa Biblia. Kung magtagna ang Dios, dili in town, pastor, dili in town abilidad, nga kung magtagna ang Dios, ilakip ang pangalan. Ato manang makita karong panahon na patalinghog lang mo diha. Karong Brad Samuel, unang panid sa kasulatan. Ang Biblia napaka-importante gayud kini. Kinanglan nga kung ikaw magpamatuod ka, kinanglan nakalatig yun sa Biblia. Kay naaba sa Biblia, Brad Samuel, nga kung ang tao magpamatuod nga dili ginamit ang Biblia unsay tawag sa tao, Brad Samuel, Isaias 8:20. Anya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia tungod kay kung ang tao magpamatuod siya unya ang iyang ipamatuod wala sa Biblia o bulag sa Biblia. Muna giingon sa Biblia, Brad Cesar, sumala ni propeta nga si Isaias nga walay kabuntagon daw niadtong maong mga tao basta magpamatuod sila, wala lugar diha sa Biblia. Ngaw, basahon ko ang nakasulat sa Isaias siyang kapitulo 8 bersikulo 20, inyong patalinghugan mga manamo nga mga kaigsunan ngadto sa kasubuan ug sa pagpamatuod kung sila dili managsulti sumala ni ining pulonga. Kamo ni ang Biblia. Kining Biblia. Okay. Sa pagkatinuod o sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. So ang mapala dahil sa tao o sa mga magwawali, kung dili siya mugamit sa Biblia, matod pa sa nakasulat sa Biblia, walay kabuntagon na ng pastora. Kinanglan nga ikaw pastor, ministro ka man, o diakono ka man, unsay katungdanan mo diya sa imong reliyon, mapari ka man, obispo ka man, kinanglan nga ibasin ni mo sa Biblia, dili magmugna-mugna bakag imo ba. Nakalatig sa Biblia, kay kung dili ka magpamatuod, dili pinasikat sa Biblia, wa gyud kay kaugmaon pastor, wa gyud kay kaugmaon ministro, wa gyud kay kaugmaon diakono, wa gyud kay kaugmaon nga mga kaparian o obispo, kinsa man nga mga naa sa relihiyon. Prangka-prangka ni amo. Karon, sa ilang pangutana, Brad Samuel, wa may pangalan nga Master Tomas Uinyo Sr. diha sa Biblia. Mao lagi na karon atong tubagon. Kining mga pastor, mga ministro, uban pa nga mga magwawali, wa gyud ni makasabot sa Biblia. Kay nagtuo sila nga kun ang Dios magpaila sa igagalingon, dala na ang pangalan. Pero atong sayron sa pinasugdan, Brad Samuel,
Si Kristo sa iyang kaugalingon, sa iyang pagpaila, bisan pa ang mga apostoles, bisan pa si Judas, bisan pa ang mga propeta, wa pa na mga tao na ananay tagna nila do. Klaruhan tala mo. Kamo mga pastor, mga ministro, klaruhan tala mo. Si Kristo sab sa wa pa din his kalibutan doon na pakita ang Biblia nga kun magpamatuod ang Kristo, kun ang Kristo maabot sa kalibutan, naagyoy tagna sa iyang kaugalingon, pero wa gyoy Kristo mabasa diha. Unsa ang usa sa sitas, Brad Samuel, pinadayag 19:10, Brad Samuel, nga naaba sa Biblia nga si Kristo doon na gyoy siya tagna sa iyang kaugalingon or propesya. Ani Brad Cesar, basahon ta ang kasulat sa pinadayag sa ing kapitulo 19 Versikulo 10. versikulo 10 mo ni ang gibasihan ni Kristo sa iyang pagpamatuod kanhi sa iyang panahon niya. Dini sa versikulo 10 matud pa sa atong mabasa sa Biblia, unya miha pa ako sa iyang tilan aron unta sa pagsimba kaniya apan siya mingon kanako, ayaw pagbuhata kana ako mao'y usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuonan nga naghupot sa pagpanghimatuod ni Hesus. Do na daw pagpanghimatuod ni Hesus ingon si Apostol Juan. Kung unsa kanang iyang gipamatudan, mao'y simbaha ang Dios. Kay ang pagpanghimatuod ni Hesus mauman ang espiritu sa propesya. O tagna. Kung imo basahon kana sa laing bersyon sa Biblia. Brad Cesar, Oo. gitawag na kana og Tagna. espiritu sa tagna. Musa ang Okay. Kristo di ay sa iyang pagpamatuod nagamit siya og tagna, pero sa iyang gigamit nga tagna og propesya walay mabasa Nga iya litra ngalan nga Hesus sumala sa atong mabasa sa Biblia. ato na puribahan kay lagi kung ang Kristo magpamatuod o si Jesus kung magpamatuod pinaagi masatag na o propesya, pero atong sayron asa ang usa sa propesya ni Kristo nga wa gyud mabasa diha nga Hesus. Ang imong mabasa diha bata ra gyud na, wa gyud na ginganlan diha og Hesus. Asa pa ang usa sa tagna, basahon ko ang Isaias 9:6 nag-ingon sa ako ang pagabasahon nga tagna kini gihapon. Kay mao lagi nag-ingon nga kun magpamataod si Hesus dili pinaagi sa unsa kun dili pinaagi og tagna. Pero kay tagna man kalaki pa ang pangalan, dili way pangalan diha nga Hesus kun ang Biblia magtagna. Basahon ko ang tagna ni Hesus nag-ingon. Isaias 9:6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak ka lalaki gihatag, ug ang kagamhanan ni katungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon ug kahibulungan kining bata ha. Tawgon daw kini siya og kahibulungan, tawgon pud ni siya magtatambag, tawgon po ni siya Diyos nga makagahom, tawgon po ni siya amahan nga walay katapusan, tawgon po ni siya prinsipe sa paghidait. Kining anak ang gipakita sa Biblia sumala sa tagna ni propeta Isaias, anak lang ang gisgutan nga kana tawgon kuno nagkahibulungan, tawgon kuno nagmagtatambag, tawgon kuno nagmakagagahom, tawgon kuno nang anak ug amahan nga walay katapusan, nya tawgon po siya prinsipis pagidait. Kumo kay anak man, way mabasa nga Hesus diha. Kay ang pagpailan ni Kristo siyang kaugalingon ni Hesus, pinagi masatag na. Pero atong gisusi, kung naaba kalaki pa ang pangalan. Sa akong gibasa, sa Isaias 9:6, wa gyud Hesus diha nga mao ang bata, pero naabay tubag ana, pero dugangan patabrat Samuel. Kining bata, gitagna basa asa pud ni siya mataw, sumala sa Isaias 7:14. Yeah, Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 7:14 nga gipasupot giya pong tagna kun asa kanang asa kana siya ipakatao kanang mong bata nga gitagna nga wala poy sa gibasa ni Brad Cesar wala poy nga Jesus diha. nga Hesus nga atong mabasa. Okay. Dinhi sa 7:14 gingon busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo ug usa ka timaan ang Ginoo daw anya karon ang usa ka ulay manamkon ug mag-anak ug usa ka anak nga lalaki
ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Busa asa di ay ang gipasidunggan Nga anak, asa siya mataw? nga mataw kanang maong bata nga gitagna. Manamkon daw ang usa ka ulay o kanang iyang gisamkon nga iyang ipanganak nga matud pa kanang Tawgon anak nga lalaki. anak nga lalaki. Unya, Pagatawgon na siya og Emmanuel. Wa gyud Hesus diha. Jesus. Busa, kamong mga pastor, ubang pang mga magtutudlo sa Biblia, ayaw mo pagpangita o ngalan, uy, nga nabay mabasa nga Tomas Sueños Biblia, tagna pagani di gina lagi i-apil ang pangalan nga numan. Kayo i-apil ang pangalan, magkagubot ang tao di ay. Wa man magkagubot ang tao, i-apil ang pangalan, di man yun na may tabo nga magkagubot, pero nga nung nagkagubot man lagi. Kay ang tao lagi, tungod kay ang prinsipyo sa Biblia dili man pinasikad nga isulat ang pangalan. Kay og isulat pa nga Hesus, di pagkataon ni Hesus, wa noon tay sumpaki ang mga Hudiyo, mga Pariseo o mga Saduceo. Dili noon ta supakon to mga apostolis kung naapay pangalan kay ang mga tao sa unang panahon, ang mga Hudiyo, mga Pariseo ug uban pa nga mga hintil nagbasa mato sila sa the five book of Moses nga mao tong Genesis, Exodus, Levitico, Numeros ug Deuteronomio. Naa na may Biblia sa unang panahon. Nya ngano man lagi nga wa man lagi to Jesus. Kay wa lagi sila kay balo kay ang ilang gibasa dunalay anak nga matao Tagna lang. ang gitagna lang unya asa siya matao dito sa birhen nga ulay unya pagatawgon og Emmanuel unya di man Emmanuel pero ni ata aron gyud maklaro Brad Samuel sa diha nga gitagna ang Hesus o anak nga lalaki nga pagatawgon sa amahan nga uli tapusan prinsipis pakidaet nya gitawag siya o kanang gitawag siya og mga sa Isaias 9:6 pagatawgon siya og kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom nya prinsipis pagidait amahan nga walay katapusan pero ni ata kay anak raman ang gisgutan diha pag-abot na ya natas pag-abot sa katumanan kay tagna pa man to pirmero pag-abot na ni Hesus sa iyahang kaugalingon nga nagpakatao na siya. Iyon sabay ato mabasa Brad Samuel sa Biblia ang katong tagna si Isaias 9:6 o katong Isaias 14 gipakita bagyud nga mao na gyud siya ang katumanan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mateo 1:21 ngadto 23 Brad Samuel ginganla na ba? Ato ning ipatinaw ngadto kay mangita lagi ngalan lagi wa may Tomas Sueños Biblia. Wa manggod ni siya kay balo sila god nga naay mga tagna nga dili lagi apil ang pangalan. Sa pag-abot na ni Jesus Brad Samuel naa ba diha nga gipakita na gyud nga kadtong bata nga matao pinaagi sa birhen nga ulay gipakita ba gyud ginganlan ni gyud na. Basa Brad Si Samuel Sar, katong bata nga gitagna ni propeta Isaias nga ipakataw sa ulay nga pag-abot ni adto sa takna sa tukma nga panahon didto man to ipakataw man to siya sa birhen nga ulay nga matudpo ato si Maria matudpa na amanas Galacia 4:4 pero sa pag-abot sa tukma nga panahon Nga matao, ipakataw ha? siya katong tagna nga kanang Dunay anak nga ipakataw nga pagkatawgon siya Emmanuel ihatag ang hulagway kung kinsa na ang ngalan niya to. Niyaw, sa Mateo siyang kapitulo 1, versikulo 21 hantod sa 23. Ani ana ang tubag, mga higala, busa katong inyong pangutana nga dili kanang nangutana mo nga ang among Napay magtutudlo, pangalan inyong magtutudlo? ngano nga among giturgan nga Espiritu Santo nga wala may ngalan. Ang Biblia among gibasihan nga sa basta itakna gani parang Kristo wala ka na masulat ang iyang ngalan. Pero sa alang matuman nga Pag-abot na niya. pag-abot sa tukbang panahon gihatag ang ngalan kung kinsa na niya 21 hantod sa 23 sa kapitulo 1 sa Mateo giyon. Og iganak niya ang usa ka bata nga lalaki. Umatong sa Isaias 9:6. Isaias 9:14 sa Isaias. Og siya imong panginganlan si Jesus. Nana. No nangingalan sumulas Jesus Jesus na. na. Sa Kay siya. Kay siya mo man ang magaluwas sa
sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan matud pa sa tumabasa na itabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta mao na tong ingon ni Isaias. Nga nagaingon tanawa sa kabirhen mga magasamkon og mag-anak sa usa ka bata nga lalaki. Itong Isaiah City 14. Oo, Isaias Bisay City 14. Sige. Sa Isaias ug ang iyang ngalan kadtong usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagkatawgon Emmanuel. Tukma. Tukma sa Dito sa Isaiah City 14. Oo, patayon ta. Gingon. Unya nga ang kahulugan si Emmanuel, matud pa ang kahulugan mo kini. Ang Dios uban kanato. Bisag diha lang. Klaro na. Klaro nga katong gitagna ni propeta Isaias, Bata. tagna man to nga bata, walay ngalan nga Hesus. Pero pag-abot sa katumanan sa tukma nga pagkanahon, nga gipakatawo siya sa babae, sumalas ka sila. Ginganlan na. Ginganlan nga ang ngalan niya itong gingong Emmanuel, Hesus, nga matud pa ang kahulugan niya ng gingon nga Hesus, nga matud pa gitawag og Emmanuel, nga ang Dios daw uban kanato. Oh, di ba? Pastor, mga ministro, di ba klaro? Nga sa pagtagna dito si Isaias, Nueve Isaias, pagtagna si Isaias City 14, ginganlan ba nga Jesus? Taon, giingon lag bata. Pero sa diha, sa tukmang panahon nga na taon na tong bata, sumala sa Glasya 4:4, nakita na nga ginganlan na to og Jesus. Kay naa naman siya mismo, na tao naman ang personal, alang-alang, dito matuman tong tagna, matuman gud na kay tagna mana. Klaro na pastor, to sa ayaw pagpaningil nga naabay Tomas Aquinas Biblia. Wa pa kay ngano wa pa man matao. Mao pod sa panahon ni Kristo. Mo na ang tubag diha ni ana, pero niya pa. Bisan pa sa iyang titulo Brad Samuel, di asa tas ng Kristo kay ato man hinahinayon ba kay kining mga pastor, mga ministro nganlan tani sila. Nga sa nagkalaay mga reliyon, mga inosente, mga ignorante, wa makasabot sa mga tagna sa Biblia. Busa kay sila wa man makasabot, wa man pud mahibalo sa tagna sa Biblia. Mao mangutanay gud sila nga wa man ay mabasan Tomas Aquinas Senior kay ngano ignorante magud mos Biblia god. Wa manggod na ang kaalama gihatag sa Dios diya ninyo kay kaning inyo maora na tuo lang kang Hesus luwas na ka, tuo lang kang Hesus luwas na ka, wa nay buhat og matarong, tuo lang ka ni Kristo nga nagpakamatay sa cross luwas na. Pag sure mo diya oy lama-lama naman na inyo ang pinamatud-an nga tustaw niya mga tao ba pud tuo ngano man sayon ra kayong kaluwasan, mutuo lang ka ni Kristo nga nagpakamatay sa krus, maluwas na ang tibuok mong panimalay. Pag sure mo oy, patakar man mo gubad-ubad sa Biblia, pahumhao maron inong tunuhay nga sayon lang ang kaluwasan, diretso na kas langit, wa kay mo kay balusan ng langit. Sulti ko naman diri si Wele. Yan ang among pagpamatuod din, reklamo ko na mo, kamo mga pastor, hagiton ta mo, mga ministro, mga diakono, ubang pang magtutulos Biblia, hagiton ta mo, kini among gi-insultis Biblia, sayop pa ni. I-challenge ta mo, sayop pa ng inyo, pinamatudan. Hindi gani, pag buhat mo din programa sa Diwaili, ato ning klarohon ni, binayloy tayo sa katarungan, tanawon tag-kinsay, surrender na to. Mo na diya atong hagit ka nila Brad Samuel, ug sayop pa ni among hubad, challenge ta mo. Inasayop niya mo. Pagbutang mo programa dere, pagpalit mo program para sa mo tanawon ta, kinsa ang makasultis ka matuoran. Na ang amo ang challenge na ninyo kay pasiatabon makay mo nga ang mga PBCM, mga yawa na ang mga PBCM, wa na ka matuoran kanang ilang magtutulo yawa na sayo na sultihon, pero pagpamatuod maglisod mo bisang ganis mga pangatarungan sa Biblia asara ka na punitan na inyo naaba mo ani mga sitasa ni aba mo gisulti ba na sa inyo mga membro, gisulti ba na diya sa mga katawan, wa lahi ang pagtulunan sa BBCM kay among gitagud-tagud ang mga nakasulat sa Biblia. Klaro-klaro ni ato pero ni ana puta sa titulo. Si Kristo dili lamang nga siya na tao, si Jesus dili lamang nga siya na tao, naapag siya titulo, Brad Samuel. Unsa ba ang tagna sa Biblia? Ni ana putas tagna.
kang tagna ka titulo ni Kristo na abay gitagna diha nga kana si Jesus mao na iyang titulo. Pero asa na to na mabasa Brad Samuel? Isaiah 26:16 Brad Samuel. Diha na putas titulo na po ni Kristo. Kung na abay na butang diha nga Jesus nang gisgutan diha nga ang iyang titulo. Basa Brad Samuel gani. Aniya Brad Cesar, basahon tang nakasulat sa Isayas nga mao ni titulo lugar ni anang bata nga kanang Matao na. matao nga Dito sa Bethlehem, gitawag og Emmanuel. gitawag siya Emmanuel nga ang ngalan nga ang kulugan si Emmanuel mo nang ang Dios kauban nato nga kinsa kanang Emmanuel mao na si Jesus. Sumalas atong gibasa. Eh, Pero ang duna tagna ba niya, tagna sa iyang pagkatitulo. nga kanang duna siya titulo nga pagkadadon sa iyang pagka-Dios o sa iyang pagka-Emmanuel niya sa Isaiah sa iyang kapitulo 28 bersikulo 16 inyong patalingugan busa mo kini ang giingon ni Jehova aniya karon dunay giingon daw ang Jehova kining Jehova mo man ni ang Dios nga Samahan. samahan Mao na nga amahan ni Kristo, mao na nga amahan ni Jesus. oo niya busa mo kini ang giingon ni Jehova aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali Unsa? Ang tagna? Nagna ni Kristo Naay bato sa pamag-ang bato sa nga pamag-ang ibutang nga gipahimutang didto sa Sion nga ang Sion mao na ang Jerusalem. ang Sion sumala pa sa listahan sa mga pulong gitawag nagsyudad sa Israel buko, bugtod. bungtod sa Jerusalem. busak kanang gingon nga patukuranan nga malig-on nga gibutang diya sa Sion nga kung kana atong nabasa nga kana matud ba uluhang bato daw sa pamag-ang Sumaw na ang titulo ni Jesus. Pero wa ni Jesus diha. Wag ni Jesus mabasa mo diha. Ang giingonan din ha, nga ang Dios nga mahan magbutang og inuntang bato sa pamag-ang dito sa Sion. Nga ang Sion mo na ang bungtod sa Jerusalem. Nga ang iyang titulo bato sa pamag-ang nga kadto daw mutuo ni atong batos pamag-ang dili gani pagdali ang tao pagtuo ana. Pero ang tao karon nagdali oy. Perting nagdali. Pero ang Biblia nagingon ayaw mo dali-dali tuan nas batos pamag-ang. Ngano magbuot magyud mo mga pastor? Ngano nagdali magyud mo ni Kristo? Ngano nagdali magyud mo ni Jesus? Nga gitagna na madaan nga di mo ipagdali pagtuo ang batos pamag-ang. Kaya nga no di mo ipagdali sa pagtuos sa batos pamag. Kaya naapay laing bato. Wa mo gud mo ibalugod. Mo lagi na ba nya nganlan para babidirig mga fake nga mga magtutudlo, fake ekonomi nga mga ministro. Asay fake na ining nabasa na mo. Kamo wa mo kabasa, wa kay mo kay baluan na. Unsa ang pagpadagan na Biblia? Karon apil ang titulo ni Jesus nga batos pamag-ang. Karon, wa gyud Jesus diha sa Isaiah 9:6 nga siya nang batos pamag-ang, wa gyud mabasa diha. Pero pag-abot na ni Jesus, mao na diha balik ta punta. Pag-abot na ni Jesus, kining iyang titulo nga batos pamag-ang gipaila baka na niya ni Jesus mismo siya mismo maoy nagtugaan nga ako baya ng batos pamag-ang ngano man gitugaan man ni Jesus kay naa naman siya ang katumanan. Itong basahon, Mateo Brad Samuel Iridian, Yeah, Brad Cesar. 42. Basaho na to kining Mateo sa iyang kapitulo 21 bersikulo 42 nga mismo si Kristo iya kining gitug-an nga siya to ang gitagna ni propeta Isaias nga batos sa pamag-ang. Niyaw sa maong basahon sa 21:42 matud pa ni Kristo og si Jesus mingon kanila ngadto sa mga tinun-an niya mga tao wala pa gayud kamo makabasa sa kasulatan Katong Isaias ba? gamit na si Kristo kasulatan Ito Isaias. ibasa ganina sa pinaliyag kaning 19 nagamit siya og espiritu sa Tagna. kon propesya usa na as kasulatan ingos Kristo wala pa yun kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato ingos Kristo nga sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang bato sa pamagat Nilutaw na. nilataw na nga katong uluhang Isaias bato, 9:16. Isaias sa Isaias 9:16 28:16. sa Isaias
Sige. Itong ulang bato sa pamagang gi-claim ni Kristo. Nga? Gingon niya, wala ba kamo makabasa sa kasulatan? Oh. Nga batod pa nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikoy na himong uluhang bato sa pamagang. Buhat Wa kini. daw kini sa Ginoo musa gi-claim ni Kristo Nga? sa pag-abot na sa iyang panahon sa pag-abot na niya nga gigamit niya nga ang dikot lugar sa isni ni propeta Isaias nga siya tong kanang uluhang bato o batos pamagang nga diya sa Sion nga gipaymutang Giangkon. sa Ginoo. Musa si Kristo sulti siya nga matupawa bag mo makabasa sa giingon nga Sa kasulatan. nga katong wang bato nga Sa giingon pamagang. sa pamagang na Nga inyong gisalikway, nahimong uluhang Uluhang batos bato sa pamagang. pamagang, oh. Giangkon ni Kristo, mga higalag mga kaigsuunan, Brad Samuel, giangkon ni Kristo, nga wa ba day mo makabasa sa sulatan? Katubad to si Isaias ba, 28, 16 ba, nga gibutang ang batos pamagang dito sa Sion, nga ang Sion mao ng Jerusalem. Pag abot na ni Jesus, sa iya nang natao na siya sa kalibutan, giangko na niya nga ako to ang gitagna ni propeta Isaias, ang Isaias 28:16 nga mao ang uluhang batos pamagang. Unya dito sa Isaias naabay Jesus na dito nga uluhas batos pamagang. Wa ang mabasa sa Isaias 28:16 uluhang batulas pamagang. Wa gyud Jesus diha. Pero kano sa alang gitagna o kano sa alang gitugan diha nga naa na si Jesus na tao na maura pod na sa Espiritu Santo. Way mabasang Tomas iyon Senyor. Pero sa diya nga natao na mao nang gitugan ni Master nga siya na katumanan sa Espiritu Santo. Mao sad nga gitugan po mga tinunan niya nga mao ang mga ministro nga mauna siya ang katumanan sa Espiritu Santo. Mao na kami ang mutugan na nadili kay kamo kadili mo mga tinunan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao responsibilidad nga mao ang musulti ni ana dili kay kamo. Ang inyo ang pagsaway lang ang pagsupak-supak na inyo. Di ba klaro? Giangkon gyud ni Jesus nga siya mao ang uluhang batos pamagang. Nga dili ang tao ipagdali gani. Pero atong dugangan bad Samuel, dili lang si Jesus maoy nag-ingon nga siya maong uluhang batos pamagang. Bisan ba ang iyang mga tinunan? Gipamatuod yun nga ang ilang magtutudlo nga si Jesus mao gyud ang uluhang batos pamagang. Nabay mabasa Episodos 20. Ya Bre Cesar naagi mabasa nato sa Biblia nga ang naghimo usab nga nagpamatuod sumala sa ilang nasusi tud kay nadawat naman sila nila kadtong uluhang batos pamagang gitug-an usab sa mga apostol nga kadtong ilang gituan magtutudlo nga si Jesus bato gyapon tus uluhang moto ang katumanan sa uluhang bato sa pamagang niya inyong patalinghugan ang nakasulat sa iyang kapitulo sa Episo sa iyang kapitulo 2 versikulo 20 inyo kining patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan matud pa sa gipayag lugar sa nakasulat sa Biblia ingon kamo mga tinukod ibabaw sa patukuran nga mao ang mga apostoles o mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang batos sa mabagang busa sa diyang nakabaton ang Kristo og mga tinun-an gipamatud-an usab sa iyang mga tinun-an nga katong gitagna ni propeta Isaias sa 28:16 nga matud pag-ingon sa ni Kristo nga wala ba mo makabata basa sa kasulatan nga dunay uluhang bato sa pamagang nga diha sa magtukod nga gisalikway nga nahimong uluhang bato sa pamagang gitug-an usab sa iyang mga tinun-an nga si Kristo gyud ang katumanan niadto ni at kadtong uluhang bato sa pamagang busa sa amo sang sahid sa pagpamatuod mo Sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo nga katuman sa among magtutudlo amo pong gitugan nga siya ang katumanan sa Espiritu Santo tud kay naibalume nga si Master mo ang katumanan usab sa Espiritu Santo among gitugan sama ni Kristo sama sa iyang mga tinunan. Oo. Natural. Kamu bagoy mo pamatuod ana dili kay ngano dili man mo tinunan sa Espiritu Santo sa samang pagkaagi ba nga ang mga apostol sila mawang tinunan ni Jesucristo sila po'y nagpamatuod nga ang ilang amo nga si Jesus ang ilang matutudlo uluhang batos pamagang na kay alang-alang
Isa man din magpamatuod katong dili sakop ni Sus, katong dili sakop sa Iglesia ni Kristo. Dili. Ang sakop sa Iglesia ni Kristo kay sila man ang mao ang magtotoo, sila mao'y magpamatuod nga ang among amo mao ang among magtutudlo, mao ang uluang batos pamagang. Mao na diha ang tinaw ba nga pagpamatuod ba busayo mo pagpangita pangalan kay dili abilidad sa Biblia ka kung magtagnay apil ang pangalan. Mga inosente o ignorante kamo nga mga pastor kamo nga manaway namo. Nanaway mo, ngawa mo kay balo. Narabay tao nga manaway, ngawa kay balo. Nindot ding manaway, nga na'y balo unta. Nya daw bi karon kay makatubag man me. Sao man ninyo na be. Be, ina, sayop ning among hubad. Reklamo mo. Padala mo og suwat, padala mo og text, tawag ba mo? Ina nga sayop ng among hubad sa Biblia. Pero hangtod karon Brad Samuel, sa sige na itong panghagit nila Brad Samuel, wag yo'y usa nga ning kinul. Wag yo'y usa nga ning react. Na ano ning react? Mingon din, tay, kanang inyo tay. Nagpaisalaag man ng inyo tay. Uy. Yung anak din mo manubag? Ha? Manubag gali mo, ipasikat sa Biblia. Dili kay, kanang inyo tay, sayop man ng inyo tay. Moan na raday mo. Pakaway lami ni ana oy. May laki makakas Biblia. Sayo pa kaning amo abe. React diri. Ubin mo ari ka diri. Tagaan ka oras. Binayloay ta diri para maklaro na to ni. Dili kay moingon na mo. Sayo man ang inyo tay. Tama na kas ana. Be ari ko no personal. Entertainment ta ka. Pamatod nga kanang imo mo tinuod. Ano prangka ba? Dili kay moingon. Sayo man ang inyo. Ay sayop. Nabasa sa Biblia niya, sayop de, ikaw, kutob na kasi, sayop ng inyo. Mao na tinuod ng inyo, nga tama na mos pagpanaway. Naruha na ninyo ay. Karon, niya na ta. Bisan pa sa titulo ni Jesus, diha, bilatid ang pangalan. Wala iuban ang pangalan. Kinsa lamang ang nagtugan, mao lamang kadtong katumanan sa tagna. Si Jesus mao man ang katumanan sa tagna nga ang Dios nga Amahan magbutang og batos pamagang didto sa Sion. Pag-abot na ni Jesus sa tukmang panahon nga natawo na siya, giangkon niya ngawa ba di mo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga magtutukod inahimong uluhang batos pamagang buhat kini sa Ginoo. Claim ni Jesus mismo. Bisan pa mga apostol ila po nang gipamatudan nga ang ilang amo, ang ilang magtutudlo, maugyod ang uluhang batos pamagang. Napapaydugang prueba, basahon ko ang buhat 4 Gs. Giingon din nga atong pagabasahon, nga to sa 11 nagingon. Kinanglan may baluan ninyong tanan. Kiniha, pagwalinis mga apostol, nga tos mga Hudiyo, nag-ingon ang mga tinunan. Kinanglan may baluan ninyong tanan, nga tos mga tao, gisultinis mga apostol. O sa tanang katawan sa Israel, nga pinaagi sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon, nga inyong gilansang sa cross, nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, pinaagi kaniya kining tawhana, nagtindog nga maayo na karon. Og sa inyong katubangan kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway ninyo sa mga magtutukod apan nga nahimong hinuong uluhang batos pamagang. Ang mga apostol mismo sa diha nga nabanhaw na si Jesus, ilag yung gipamatud-an kay gisupak-supak magod ni sila dito sa Israel. Gisupak-supak ni sila bisag asa sila wala gisupak ng mga apostol. Pero sa pagsupak sa mga tao, giingon sa mga apostol, kinanglan may baluan ninyong tanan. Kato mga tao ba ngailang gimisyonan ba sa kaning unang panahon? Nga ang katawan ng Israel, nga pinaagi sa ngalan ni Jesus, katong nambal mo ni mga apostol ko, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon, nga inyong gilansang sa krus, nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. Kaya nanambal man ni sila sa mga balatian katong mga apostol. Unya giingon dayon kining maong Hesus, matud pa sa mga apostolis, mao ang bato nga gisalikway ninyo nga sa magtutukod apan nahimong hinuong uluhang batos pamagang. Di pa matudaan sa mga apostol. Mausad kami.
Sa among pagkaministro diha sa Espiritu Santo, kami ang iyang mga katawhan, kami ang iyang tao, ang among amo, ang among magtutudlo, ang among matutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Senior, gipamatud-an namo nga siya maong katumanan sa Espiritu Santo tungod kay mo atubang kita sa ikatulong panahon. Humana ang Amahan panahon sa Israel, humana ang Kristo sa panahon sa mga apostoles. Niya na kita karon sa pagatubang sa katulong panahon. Kaya ang Biblia nagisgot og tutulo. Ato naman ang natun-an din eh. Di ba? Nga naay mabasa nga dunay tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Unya wala ikatulo. Be, kini nga mo ang gisgutan ni. Supakan ninyo. Kamang mga pastor karon hagiton tamo, mga ministro uban pa nga mga magwawali sa Biblia. Hagiton tamo, pamatud nga wala ikatulo. Ingna nga usara. Be, ina nga usara. Ang Amahan, si Kristo o Espiritu Santo usara, ingna. Tanawon tag kinsay maluya na itong tinubagay, Be, pamatod nga ang Amahan, si Jesus, o ang Espiritu sa usara. Kanawang tag, kisa may kalapiti, masurindir o mga katarungan. Isuwaya na bitaw na, kumandir lahi. Mga magwali ni kumandir lahi. Ha? Tuwaya na bitaw may dito sa Cagayan de Oro. Ni salir ba? Wa. Ilan lang, pagbugal-bugal. Mao na karon ang atong nakitang payag sa Biblia. Busa ayaw mong pangitag pangalan. Kung matao na ang katumanan, siya na may mutukan, nga ako na maong katumanan. Kanang maong katumanan, mamili po ng mga tao nga mao iya pong pilion, nga mao imong pamatuod sa iyang pagkakatumanan sa samang pagkagi ni Jesus. Ngita sa mga tao, mao mga apostol, para nga iyang mga apostol mao po'y mutudlo nga ako na ang katumanan sa ulahang batos pamagang. Muna nasab, dili kay mingon, wa may mabasa durante kung mustagna god. Kung ang Biblia magtagna, dili lagi iapil ang pangalan. Kay kung iapil ang pangalan, wa na nagkalaing relihiyon karon. Pero nga no, nga doon ay 4,000 ka nagkalaing mga relihiyon. Kaya wa lagi iapil ang pangalan. Kay kung mingon, nga diarat na kang Kristo. Isang pagali ni sila Brad Samuel, nagtuon ni Kristo pero mag-away, maglalay, magsinumbagay, magdebate. Usaray lang ipamatudan si Jesus ha. Pero nga no, mao ang magkausa. Busa, ingunana ang mga katarungan na dili pwede lagi nga kung magtagda iapil ang pangalan. Kay kung naay pangalan, wa nay nakalaing reliyon, usara unta ang reliyon karon panahon nas tibok kalibutan. Pero kay ang pagi sa Dios, kay ang Diyos bright lagi. Bright ang Ginoo. Lipat-lipaton bang tao ba? Kay nga naman mo nag-ingon, ang makasakay lang sa liso. Pariho gud anang naipiryahan Brad Samuel, nailiso bitaw sa kanang biatilis. Nga lipat-lipat, tulo ka liso ba? O tulo ka taklob. Lipat-lipat ba? O makasakay ka sa liso, dadiha ka. Pero di ka kasakay sa liso, wag yung kay ayo niya. Busa ingon ana ang mga katarungan. Bisan pa ang mga apostol Brad Samuel. Dili lamang si Jesus dunay tagna. Bisan pa ang mga tinunaan sa atong Ginoo si Kristo na ay tagna. Wa pa matao sila nanay tagna silang kagalingon asa ang tagna sa mga apostol. Brad Samuel, nga ato yung mabasa sa Biblia, nga bisan pa ang mga tinunaan ni Jesus na agi mga tagna gapon sa samang pag-agi kita po na po tagna sa atong pagkamagawali. Ang mga apostol ba, na ba po tagna silang pagkamagawali? Naa, wa pa matao mga apostol, naa na, gisulat na daan. Ngayon saman ang Isaias 42:6 Brad Samuel, unsay mabasa na to diha. Ni Abresisar, basahon tang nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 42 versikulo 6. 42 versikulo 6 mo ni ang tagna lugar sa mga Tinun-an. sa mga tinun-an ni Kristo. Pero wag yung mabasa diyan. Anas Pedro, si Bernabe, si Lucas, waoy. Bese mabasa na to. Ni Abresisar atong basahon ang versikulo 6 sa iyang kapitulo 42. Ingon, matud pa sa atong nabasa. Ako si Hiuba, nagatawag kanimo sa pagkamatuo sa pagkamatarong o magakupot Sa imong kamot. sa imong kamot o magabantay kami kanimo o muhatag kanimo o usak ka
tugon sa katawhan alang sa usa ka suga sa mga hintil. Dunay- Kadtong mga tinun-an ni Kristo, gitawag lugar to, gitagna to sila mga suga sa mga hintil. Mo na ang tagna. Kinsay nagsulti ana ang amahan pa dili si Jesus ana mo nagpamatuod ang gisulti sa amahan ni Jesus nangingon ako si Huba nagtawag kanimo sa pagkamatarong og magakupot sa imong kamot og magbantay kanimo og maghatag kanimo nga usa ka tugon sa katawan alang sa usa ka suga sa mga hintil. Ito na himuon nga suga sa mga hintil. Na ang pangutana, nabay pangalan niya? Wa, gihapon. Pero ato ni usisahon, kinsa ba ka nang gihimong suga ngadto sa mga hintil? Pero basa sa Brad Samuel, ang Isaias 49:6 dugangan pata. Isaias 49:6. Isaias sa ang kapitulo 49 bersikulo 6 Oo. dugang pa nga atong mabasa sumala sa gitagna lugar ni propeta Dunay Isaias. pahimutan nga suga ngadto sa mga hintil. Sige. 49 atong pagbasa Bersikulo 6. versikulo 6 lang gyapon gingon pero lahi na nga kapitulo. Oo siya mingon. Mugaan ra kaayo nga butanga nga ikaw mahimong akong alagad aron sa pagbangon sa mga banay ni Jacob o sa pagpabalik Sa? salin sa Israel. Doon na daw salin sa Israel. Ako usab ikaw nga ihatag nga usa ka suga alang sa mga hintil aron ikaw mamahimo nga akong kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Karon, mao gyapon, doon gyapon himuong suga ngadto sa mga hintil, bisan pa ngadto sa kinatuman sa yuta. Ang pangutana, kinsa ba niana ang nahimong katumanan? Way pangalan na, nagingon lang, himuon kang suga ngadto sa mga hintil, wa gyud pangalan dia nga Pedro, Pablo, Bernabe, kinsa pa mga apostol, Mateo, si Lucas, si Pablo wa dia. Pero sa pag-abot na ni ining gihimong suga ngadto sa mga hintil, ikinsa ba kana sila? Naaga po ito ba ang Biblia, pastor? Di mi pareho ninyo. Too lang kang Hesus, luwas na, wa na buhat og matarong, luwas na ka, too lang ka ni Kristo, nga napakamatay kanimo, nagpakamatay sa krus para sa mga sala, luwas na. Lama na mo, pamatuod, balik-balik na yung mga teksto nga sumo kayo. Naaba mo ani? Wa! Bekin sa mana ang gihimong suga sa mga hintil. Why Pablo da? Why Bernabe? Why Mateo? Bisan kinsa pa mga apostol kay kamo gud mga ignorante magumustag na. Kay ang inyo gud nga wa may basang tumasuhin nyo senyor. Ignorante magumustag na gud kung magtagda ang Biblia wa lagi pangalan. Klarohan ta mo. Kinsa lang ang muhimo sa pagpamatuda na kadtong katumanana, kadtong mga tinun-ana sa samang pag-agi gapon. Ang mga apostolis, gihimo silang suga sa mga hintil. Pero dito, wag yung mabasa sa Isaias 42:6, bisan pa sa Isaias 49:6, wag yung mabasa diha nga mga apostol na ang gihimong suga sa mga hintil. Pero pag abot na sa tukmang panahon, nga naa na ang representante na, nga natao na ang mga tinun-an ni Kristo, sila na ang gihimong suga ngadto sa mga hintil. Na pruba na basahon ko ang Buhat kapitulo 13 bersikulo 46 o 49 ang atong pagbasahon. Nag-ingon ang Buhat kapitulo 13 bersikulo 46 ngadto sa 49. Nag-ingon. Og si Pablo og si Bernabe nanay mga ngalan sa walay kurukadlok mingon pinanglan gayud ngang pulong sa Dios anha igauna sa pagmantala kaninyo. Apan kay inyo man kining gisalikway ug inyong gihukman ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon tan-awa. Matod pas mga apostola sila si Pablo ug si Bernabe tan-awa. Anana dagiyon. Kumalikon kay nalipat ani Brad Samuel tungod sa ato abang pinaspasaba na atong ingon
kami mga nara din na, ako baliko na, og si Pablo, og si Bernabe, sa walay kunukuhandok, mingon kinanglan gayud, ngang pulong sa Diyos, anay gaunas pagmatala kanyo apan, kay inyo man kining gisalikway, og inyong gihukman, nga inyong kaugalingon, nga dili takos sa kinabuhing dayon, tan-awa, matod pa ang apostol, kami, nagyan ko na, mangadto sa mga hintil na, kay sa ingon ini gisugo kami sa Ginoo kinsa man si Kristo nga nag-ingon gipahimutang ko ikaw nga kahayag sa mga hintil usab na kaya di basuga aron pagadadun mo ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta na agapon di ba tagna sa Isaias 40 sa Isaias 49:6 nga himuon silang suga bisan pangadto sa kinatumyan sa yuta kinsa nahimong katumanan nga magwali nga gihimong suga ngatos mga hintil bisan pa ngatos kinatumyan sa yuta di ba mga apostol pero sa atong nabasa sa Isaias 49 versikulo 6 naaba si Bernabe si Pablo ug uban pang apostol wa siya ro po mo mga pastora di mo makasabot oy gahi di gyud kay magulo katinaw sa Biblia pero kay lagi nag inyo mag-ibarog ng inyong sayop ba mo nagdikid mo bisag usaon pala mo pamatuod dikid mo makasabot kay ano gihatagan mo espiritus kay nanok gihatagan mo sa Dios ug mata nga sama nga buta kamo nao klaro kayo ang tagna sa Isaias 42 gibasa ni Brad Samuel sa o sa Isaias 49:6 why mabasa diha nga himuong suga ngadtos mga hintil why mabasa nga Pablo why mabasa mga apostol pero sa diha nga nga tawo na ang mga apostol sila na mao ang katumanan sa tagna nga sila mao ang himuong suga ngadtos mga hintil bisan pa ngadto sa kinatumyan sa yuta di ba klaro siya ro bumugdi mo makasabot oy grabe na masad mo pero karon niya kaya nag-ingon man tabisan pa mga apostol na agapoy tagna pero wa gapon gisulat diha sa Biblia sa pagtagna. Di ata ni Judas Brad Samuel. Si Judas Iscariote mao ang nagbudhi sa atong Ginoong Kristo. Ha? Pero wa pay Judas nga natao. Daan na bang gitagna? Naaoy. Wa pay Judas sa kalibutan. Gitagna na ang iyang buluhaton. Pero pagkatao na ni Judas, na siya din ang katumanan. Pero unsa ba ang nakasulat sa tagna? Sa Ragod Brad Samuel ang Zacarias Kapitulo 11, versikulo 12 ug 13, kinsa ni ang nahimong katumanan nga wa gyapon Judas diha. Pero pag abot ni Judas, siya nay naigo na ng tagnaa. Pero wa gyud mabasa diha sa tagna nga Judas. Basa Brad Samuel ang Zacarias. Aniya Brad Cesar basahon ta ang nakasulat sa Zacarias sa iyang kapitulo 11 versikulo 12 versikulo 12 hangtod sa 12 ingon din niya 13 Zacarias 11 sa iyang kapitulo 12 versikulo 12 hangtod sa 13 hangtod gikan sa pagbasa nato sa versikulo 12 hangtod sa 14 ingon ni atong pagkabasahon matud pa sa ingon ni pangutanan ni Brad Cesar ug ako miingon kanila sa versikulo 12 wa ko mingon kanila kung giununa ninyo nga maayo ihatag kanako ang akong sukol matud pa sa atong masaog nabasa sige padayon lang ug kung dili ugaling pasagdi na lamang pasagdi na lamang busa ako gitimbangan nila alang sa akong suhol sa katluan kabuok nga salapi. Sa 13. Og si Yuba mingon kanako. Ihulog mo sa sa magkukulon ang usa ka maayong bili nga ilang gibili alang kanako. Ug akong gikuha ang katluan kabuok nga salapi o gihulog ko sa magkukulon didto sa balay ni Yuba. Diha bisag diha na lang Brad Samuel atong ato laning kuanon usa atong nga gibasa nga imong nabasa Brad Samuel nga ang amahan nga si Yuba miingon daw kanako ihulog mo sa magkukulon nagisgot nig magkukulon ha ang katluan ang usa ka maayong bili so na lugar gipalit nga ihilang bili kanako og akong gikuha lugar
ang katluan, nagisgod ka po katluan, 30 ba? Kabuok nga salapi. Salapi. O gihulog ko sa magkukulon dito sa balay ni Jehova. Wa gyud mabasa din ni Judas. Pero kinibang tagnaa kay tagna man ni. Pag-abot na ni Judas Iscariote, siya ba yun na ang nagkuha sa 30? Katuan kung katuan. Kakatuan kabuok ka sa lapi nga iyang gihulog ngadto sa magkukulon dito sa balay ni Jehova. Wa gyud Judas mabasa din nga midawat og suhol sa katluan nga bili nga iya gihulog ngadto sa magkukulon dito sa balay ni Jehova. Pero kinsa ang nahimong katumanan ana? Wa gyud Judas diri why Judas? Pastor, mga ministro, why Judas diha? Pero nganong mingon mami nga si Judas na? Nara, pagkataon ni Judas siya gyud na. Nara, pastor, paminaw, war ba mo ani? Kanang inyo, tutuo lang ang Kristo, luwas na mo. Oy, lami kayo inyong pulong. Pero tama na ka pagtuo. Kinahanglan mabuhat pud mo oy, ug unsay gisulti ni Kristo tumana na. Aron mo maluwas, pero di mo mutuo ni Kristo sa iyang ipabuhat, wagyo'y kaluwasan ninyo diha. Pagkahan tala mo. Nagtuo mo ni Kristo, unya dobe. Kung wala ninyo, himuwa ang sugo ni Kristo, maluwas mo? Klaro mo di ay. Kasayon sa inyong kaluwasan, pero sa mo lisod, oy. Lisod ang kaluwasan. Kung dili nimo, tumanon ang sugo ni Kristo, di ka maluwas, pero kamo? Oo lang ka nga si Kristo nagpakamatay sa krus, luwas na. Pag sure mo di ay, lama mo pamatuod. Sayo na kayo ninyong kaluwasan, sa mo disod ang kaluwasan. Kinanglan mo, tuman ka sa sugo ni Kristo. Kaya dili ka mo tuman sa sugo ni Kristo, wa kay kaluwasan, pastor, wa kay kaluwasan, niso kinsaman ka mo, nga mag-uwalis Biblia. Pero kaprangka niya to ba? Kay kami mga mag-uwalis Biblia, hindi gipudipo niya prangka niya mo, kanusap man mo, prangka ba? Unya naghukman na ta, unya naghukman na ta sa kalibutan. Ang hukman ba na to karong gubat ba? Nagtuo ka sa unang panahon ang paglimpyo sa Dios ang lunok, pero karon dili na, gubat na. Munay ato ang gisulti sa among langiton nga magtutudlo mo atubang gyud ta gubat may higalag magkaisunan. Mao na ang limpyo sa kalibutan. Wa ka diha sa Dios nga Espiritu Santo, wa kay kaluwasan. Prangkahan tala mo. Karon, kanang nagdawat sa 30 kabili nga salapi, Brad Samuel. Nga iyang kuan dito sa magkukulon. Kinsa bang nahimong katumanan na Brad Samuel nga nagdawat og 30 nga salapi? Kay sa tagna sa Sakarias 11 may mabasa dito nga Judas Iscariote, kinsa ba ang nahimong katumanan na Brad Samuel? Mateo 27. Versikulo 3 nga to sa 10, Brad Samuel. Aniya, Brasisar, ang nahimong katumanan anak kung kinsa ka nang giingon nga dawat sa 30. Dawat sa 30 Salapi. katluan nga kasalapi lugar. Nga iyang palit dito sa magkukulon. Matud pa ipalit ngadto sa magkukulon. Ang katumanan niya na mao si Judas Iscariote, pero ang gitagna walay Judas samo ginaisuod sa inyong Alimpatakan. Nga dili ingon niya na Abilidad ang ang prinsipyo magtagna. sa Biblia kun magtagna ibutang didto Wala ibutang ang pangalan. Dili dia ibutang ang ngalan. O, Sige. niyo? 26 sa Kapitulo 27. 27 sa Mateo sa niya sa iyang Versikulo versikulo 3 santod na to pagkakasahon sa Diyos ingon ini ang gipayag lugar sa Biblia. Matod pa. Og si Judas ang iyang Ang iyang magbubudi. Si Judas ang iyang magbubudi. Sa pagkakita niya nga si Jesus nga si Jesus gihukman sa silot, nagbasol og ang salapi nga katluan kabuok mao tong 30 kakatluan nga gipalit lugar dito sa magkukulon yuta sa magkulon nga matud pa tagna maytod nga kang Judas gingon dinhi nga nagbasol daw si Judas ang salapi daw nga katluan kabuok nga gidala niya pagbalik ngadto sa mga saserdote nga punuan og sa mga ansyano
og miingon, si Judas ang miingon, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo nga matarong apan mitubag sila nga nagaingon, unsa man may amo ni ana, ingon tong mga Pare, mga kaparian ba? kaparian sa kaning panahon niyon, imo ra kana. Ug ang salapi iyang gisalibay sa sulod sa templo, yung salibay ni Judas kay buot lagi niya yuli, ug mipawa siya, ug siya milakaw ug nagbitay sa iyang kaugalingon, nagikog apan ang mga saserdote nga punuan sa namunit na nila ang salapi o napunit na nila ang salapi. Ang masalapi mingon, dili matarong ang pagbutang niini diha sa panudlanan sa templo, kay kwarta kini nga bilis sa dugo, gingon dinhi. Busa na nagsabot sila og pinagi nini ilang gipalit ang yuta sa magkukulon. Mo na to ang Yuta yuta na sa Sakarias, aron matud pa pagalugnan alang sa mga dumuluong. Busa ang maong yuta ginganlan nga yuta nga dugoon hangtod karong mga adlaw. 9 ug natuman ang gisulti pinagi sa propeta nga si Jeremias. Mao na si Jeremias, pero sa Sakarias man to atong gibasa. Pero na po sa Jeremias nga nagingon og ilang gikuha ang salapi nga katluan kabuok nga mao ang bilis sa gibilihan sa pila ka mga anak sa Israel. Og kini matud pa ilang gibaylo sa yuta sa magkukulon sumala sa gitugon kanako sa Ginoo. Kinsang nahimo katumanan Brad Samuel? Walain mao si Judas Iscariote, pero sa tagna sa Zacarias nga nag-ingon, og ako mingon kanila kung gihunahuna ninyo nga maayo ihatag kanako ang akong suhol, ug kung dili ugali pasagdi na lamang busa ako gitimbangan nila alang sa akong suhol sa katuan kabuok ka salapi, ug si Jehova miingon kanako, ihulog mo sa magkukulo ng usa ka mayong bili nga ilang gibili kanako, ug akong gikuha ang katuan kabuok ka salapi ug gihulog ko sa magkukulon dito sa balay ni Jehova. Kinsa ang nahimong katumanan nga nagdawat sa 30 katluan nga salapi nga iyang gipalit dito sa yuta sa magkukulon? Di ba? Walay nakita din sa tagna sa Zacarias nga si Judas na. Why Judas din ni mabasa sa Zacarias, kay lagi abilidad sa Biblia nga kung tagna dili lagi iapil ang pangalan. Pero mao gapon nga mong tubag nga numingon man mo pastor nga wa may mabasa ang Tomas sa inyong Biblia. Maura po ni, way mabasa nga Judas ang nagdawat sa 30 kasalapi. Ang mabasa lang nato nga naay Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo nga maoy mopuli kaniya. Muna nga itong mabasa. Unya, moingon mo nga walay Espiritu Santo nga maoy puli ni Kristo. Minaunsa man ni taon mo oy, kadaghan na bitaw na namo nga gibasa dinhi nga ang puli sa atong Ginoong Hesukristo mao ang Espiritu Santo. Mabasa man na to na makadaghan naman na namo diri nga gipamatud-an. Nya karon, ug dili ninyo dawaton ng Espiritu Santo nga maoy puli ni Kristo, nga maoy sugo ni Kristo. Basara ko Brad Samuel ang Juan 14:15-17 Brad Samuel. Kinalan mo mutuo ka ni Kristo, musugot ka sa iyang sugo. Unya kung dili nimo ni dawaton ng Espiritu Santo, ning sugot ka sa sugo ni Kristo. Basara ko Brad Samuel nga naay sugo ni Kristo, nga ipadawaton ng Espiritu Santo. Ania Brad Sir, basahon ta ang gingon ni mga sita sa Juan 14 versikulo 15 hangtod sa 17 bisag 16 la tataman Brad Sir. Matud pa ni Kristo kung naigugma ta ni Kristo o kamo naigugma ni Kristo. Kung naigugma kamo ni
kanako, ingon si Kristo, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ug ako mga muyo samahan ug kamo ihang pagatagan ug laing manlaban nga may guban kaninyo hangtod sa kahangturan. Unya og ilaw 27 nga mao ang espiritu sa kamaturan. Ug ang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kaya ang kalibutan dili man makakita ni makaila kaniya apan kamo gingon nakaila na kaniya kay siya magapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Unya kinsa man ning giingon ni Kristo nga kun higugma taniya iyang pagatumanon ang atong Iyang sugo. Oh. Na siya sugo nga hindi pa Angay tumanon sa tao. tumanon nga kun unsa ka lang nga sugo matud pa niya ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang pagatagan ug laing manlalaban nga mao ang espiritu sa kamaturan. Kung kinsa ka ng espiritu sa kamaturan nga gipadala sa man nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan matud pas 25 ug 26 kun akong ipadayon sa pagbasa kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo ingon si Kristo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan ipadala sa amahan nga ipadala sa man kaya magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahindom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Na ang Mao na ang sugo ni Kristo, Brad Samuel. Dili lang kami tuo ming Kristo. Unya, kay nagtuo man mo Kristo, nagsunod mo siyang sugo. Wa! Pareho na gud na, mingon ang imong aman. Lay, pagkuhag tubig, mingon po din ng anak, otay. Unya, kay naabot naman lang ang gabi, wa may tubig niya, nisugot ka sa sugo sa mga aman. Gusto day ka na. Nagugma magamong Kristo, nangano ang lagi mo sunod siyang sugo. Ngay padawat ang Espiritu Santo nga mo'y magtudos ta ng mga butang. Kaya gud mo tamanan ng Kristo. Wa matay supak ang ng Kristo. Mao nang ikaduhang panahon sa mga apostoles. Okay kay na dia. Sa ila matong panahon nga moapil data nga niya naman si katulong panahon. Lain na mata nga henerasyon nga matay na matong mga apostoles. Nya magpabilin data ato. Nga naa naman ng Espiritu Santo nga maipulin niya. Napay mabasa sa Biblia na Kaya saya tumabasa nga Espiritu Santo magipuli ni Kristo. Biblia ni, supaka galing. Ug sayop mga mong pagpamatuod dagihon. Juan 14 bersikulo 25 nga ang Biblia nga to magabasahon mao ang pulong sa Dios nagihon. Kining mga butang nga matud pa ni Jesus ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagika nako matud pa ni Jesus ang magdadasig nga maong Espiritu Santo maong ipadala sa amahan puli kanako siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang og magpahinumdum kaniyo sa tanan nga akong giingon ninyo. Naa malagi puli ni Kristo. Unya ang uban mayon ang puli ni Kristo ang Santo Papa. Ang puli ni Kristo ang obispo, ang puli ni Kristo ang mga pari, ang puli ni Kristo mga pastor, mga ministro, gubat pa. Sure mo dia, oy. Ha? Ay magtutuan na. Anong mga pagtudlo nga sayop, ay magtutuan na. Busa, ato na nakita, Brad Samuel, nga, dili angay nga mutana sila. Wa may mabasang tubas iyuhin nyo, Senyor, sa Biblia. Sa samang pagkaagi, mga pastor, kung magtagna ang Biblia, dili lagi iapil ang pangalan. Sa samang pag-agi usab, si Jesus dunay tagna nga bata pero wala ngani sa tagna dito na sa pagkatao na ni Jesus. Maugapon ang mga apostol, gihimong suga ngatos mga hintil, way mabasa nga Pablo, Pedro, pero sa diha nga natawo na si Pablo, si Pedro, kinsa pa nga apostol na ha? Mao sa pagigapo sa kang Judas Iscariote, gitagna nga dunay mudawat sa katluan kasalapi, walay Judas nga mabasa dia, pero pagkatao na ni Judas, siya ang naigo sa tagna. Busa, mao kana ang among ikapahayag na kaninyo, manghinaot kami, ngayon tahayag kadto sa inyong pagpaminaw, nga kung magtagna, dili lagi iapil ang pangalan. Kung kinsa lamang ang muhimo sa pagpamatuod na mao ang tag-iya sa katumanan. Kay ang katumanan sa Espiritu Santo, Master Tomas Eugenio Sr. mao nga iyang gitugan diri kanamo usab kami nga mga tinun-an niya. Amo sang gitugan nga siya mao ang katumanan sa God the Holy Spirit. Mutuo ba mo sa dili na arana ninyo kay ang pagbasol o wahira.
Tungod kay napupos naman usab Brad Samuel ang atong mga oras. Salamat Master sa panalangin nga maghatag sa imong mga tinunan nga nahimo gapon nga lamdag sa among unahuna nga kami makapadayag ngadto sa mga tawo. Mahinaot kami Master nga unta makahibalo na unta sila sa kamatuoran ug magpasakop sila dinhi sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga mao imong gimugna nga pagtulunan nga mao ang mohatod ngadto sa kaluwasan sa dili pa maabot ang katulunggubat sa kalibutan. Ining alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. Okay, sab si Brother Samuel Montimero, mingon na lang kaninyo nga hatod sa sunod Domingo, managuban gyapon kita sa mga oras o istasyon ug mahimudto ka natong tanan.